giklaro ni Fernando Tuminlaco sa kamananagat og nagpuyo sa may Purok 9 Barangay 76-A Bukana Siyudad sa Davao nga usa ka dakong unos ang ilang nasinatian sa laod kaganinang alas 3 sa kadlawon nga mahinungdan sa pagdagko sa mga balod nga mao'y miguba sa ilang nga mga pambot nga ilang gigamit sa pagpanagat. Mato ni Tuminlaco, wala sila magdahom nga dunay unos nga moabot samtang nanagat pa sila sa laod tungod kay walay mga sinyalis o timailhan nga ilang namatikdan. Doon natingala mi nga nay naggitom nga gikan sa laod nga nagipo-ipo. Pagbanda alas 4 diha jud siya ni bundak diri jud igo sa among area. Dili na jud namo makaya kay di na jud maduol ang daplin sa dagat. Kami kadagkos balod. Ang kadagko sa balod. Mga lapas ka tao ang gitason. Sobra pa. Ang katason siguro sa balod ang mga tag 9 BP. BDP. Oh. Ang yang alon sa balod. Apan sumala ni Fernando, dili nila igsapayan ang mga kagamitan. Ang importante luwas sila og nakauli sila nga tagsa-tagsa ka mga pamilya. Sa pikas bahin, gisulti ni Ondoy Castaritas o sa kamananagat og miyembro sa Bantay Dagat, gisusi na sa mga barangay officials ang kinatibukang ihap sa mga nabiktima aron mahatagan og hinabang. Kaganang buntag naglista pa man sila daw nga unsa da ang katungkang Kidlibulaw nga nagpa-record ani sa Bantay Dagat. Kasagaran na yung matag nga na bugas, kung nya panyani kung na mga nganing mga damage nga mabangka, hatag lagpoksi og lansang, nagamay nga plywood. Kasama mo sa balita, kasama nga Bernard Pantaleon, Tatak RMN. Tatak RMN.